Unang Tesalonica, Kapitulo 3. Sa wala nagayod namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya, among gipadala kaninyo si Timoteo, nga atong igsuon ug kauban namo sa buluhaton sa Dios, sa pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo, ug paglig-on sa inyong pagtuo, aron walay usa kaninyo nga matarog tungod ni ining mga paglutos. Kamo mismo nasayod nga ang mga paglutos nga sama ni ini, kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo, amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod, ug sumala sa inyong nasayran, maugayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa, gipaanha ko si Timoteo, aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako nga natintal kamo sa yawa, ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo, ug anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matud niya, kanunay kamong naghandom kanamo, ug buot muduaw kanamo, ingon nga kami, buot muduaw kaninyo. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga rikanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasing-kasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi, nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Unang Tesalonica, Kapitulo 3. Sa wala nagayod namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya, among gipadala kaninyo si Timoteo, nga atong igsuon ug kauban namo sa buluhaton sa Dios, sa pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo, ug paglig-on sa inyong pagtuo, aron walay usa kaninyo nga matarog tungod ni ining mga paglutos. Kamo mismo nasayod nga ang mga paglutos nga sama ni ini, kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo, amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod, ug sumala sa inyong nasayran, maugayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa, gipaanha ko si Timoteo, aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako nga natintal kamo sa yawa, ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo, ug anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matud niya, kanunay kamong naghandom kanamo, ug buot muduaw kanamo, ingon nga kami, buot muduaw kaninyo. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga rikanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasing-kasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi,
nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Unang Tesalonica, Kapitulo 3. Sa wala nagayod namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya, among gipadala kaninyo si Timoteo, nga atong igsuon ug kauban namo sa buluhaton sa Dios, sa pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo, ug paglig-on sa inyong pagtuo, aron walay usa kaninyo nga matarog, tungod ni ining mga paglutos. Kamo mismo nasayod nga ang mga paglutos nga sama ni ini, kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo, amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod, ug sumala sa inyong nasayran, maugayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa, gipaanha ko si Timoteo, aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako nga natintal kamo sa yawa, ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo, ug anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matud niya, kanunay kamong naghandom kanamo, ug buot muduaw kanamo, ingon nga kami, buot muduaw kaninyo. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kung kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga rikanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasing-kasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi, nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Unang Tesalonica, Kapitulo 3. Sa wala nagayod namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya, among gipadala kaninyo si Timoteo, nga atong igsuon ug kauban namo sa buluhaton sa Dios, sa pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo, ug paglig-on sa inyong pagtuo, aron walay usa kaninyo nga matarog, tungod ni ining mga paglutos. Kamo mismo nasayod nga ang mga paglutos nga sama ni ini, kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo, amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod, ug sumala sa inyong nasayran, maugayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa, gipaanha ko si Timoteo, aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako nga natintal kamo sa yawa, ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo,
ug anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matud niya, kanunay kamong naghandom kanamo, ug buot muduaw kanamo, ingon nga kami, buot muduaw kaninyo. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga rikanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi, nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Unang Tesalonica, Kapitulo 3. Sa wala nagayod namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya, among gipadala kaninyo si Timoteo nga atong igsuon ug kauban namo sa buluhaton sa Dios sa pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo ug paglig-on sa inyong pagtuo, aron walay usa kaninyo nga matarog tungod ni ining mga paglutos. Kamo mismo nasayod nga ang mga paglutos nga sama ni ini kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo, amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod, ug sumala sa inyong nasayran maugayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa, gipaanha ko si Timoteo aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako nga natintal kamo sa yawa, ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo ug anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matud niya, kanunay kamong naghandom kanamo ug buot muduaw kanamo, ingon nga kami, buot muduaw kaninyo. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kun kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga rikanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi, nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Unang Tesalonica, Kapitulo 3. Sa wala nagayod namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya, among gipadala kaninyo si Timoteo nga atong igsuon ug kauban namo sa buluhaton sa Dios sa pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo ug paglig-on sa inyong pagtuo,
aron walay usa kaninyo nga matarog tungod ni ining mga paglutos. Kamo mismo nasayod nga ang mga paglutos nga sama ni ini, kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo, amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod, ug sumala sa inyong nasayran, maugayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa, gipaanha ko si Timoteo, aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako nga natintal kamo sa yawa, ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo, ug anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matud niya, kanunay kamong naghandom kanamo, ug buot muduaw kanamo, ingon nga kami, buot muduaw kaninyo. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kung kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga rikanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi, nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Unang Tesalonica, Kapitulo 3. Sa wala nagayod namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya, among gipadala kaninyo si Timoteo nga atong igsuon ug kauban namo sa buluhaton sa Dios sa pagwali sa maayong balita mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo ug paglig-on sa inyong pagtuo, aron walay usa kaninyo nga matarog tungod ni ining mga paglutos. Kamo mismo nasayod nga ang mga paglutos nga sama ni ini, kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo, amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod, ug sumala sa inyong nasayran, maugayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa, gipaanha ko si Timoteo, aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako nga natintal kamo sa yawa, ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo, ug anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matud niya, kanunay kamong naghandom kanamo, ug buot muduaw kanamo, ingon nga kami, buot muduaw kaninyo. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kung kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga rikanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasingkasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi, nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo
ug walay makitang salawayon diha kaninyo, atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanan niyang mga balaan. Unang Tesalonica, Kapitulo 3. Sa wala na gayud namo maantos ang kahingawa, nagpabilin kami sa Atenas. Unya, among gipadala kaninyo si Timoteo, nga atong igsuon ug kauban namo sa buluhaton sa Dios, sa pagwali sa maayong balita, mahitungod kang Kristo. Gipaanha namo siya aron pagdasig kaninyo, ug paglig-on sa inyong pagtuo, aron walay usa kaninyo nga matarog, tungod ni ining mga paglutos. Kamo mismo nasayod nga ang mga paglutos nga sama ni ini, kabubuton sa Dios alang kanato. Kay samtang kami uban pa kaninyo, amo kamong gipasidan-an nga kita lutuson gayod, ug sumala sa inyong nasayran, maugayod kini ang nahitabo. Busa sa dako kong kahingawa, gipaanha ko si Timoteo, aron pagsusi kung naunsa na ang inyong pagtuo, kay nabalaka ako nga natintal kamo sa yawa, ug unya makawang ang tanan namong kahago. Karon nahibalik na kanamo si Timoteo, ug anindot ang iyang balita mahitungod sa inyong pagtuo ug paghigugma. Matud niya, kanunay kamong naghandom kanamo, ug buot muduaw kanamo, ingon nga kami, buot muduaw kaninyo. Busa mga igsuon, taliwala sa tanan namong kalisdanan ug pag-antos, nadasig kami tungod sa inyong pagtuo. Kay tamis gayod ang among kinabuhi kung kamo magmalig-on diha sa Ginoo. Dili igo ang among pagpasalamat sa Dios tungod sa dakong kalipay nga gihatag sa Dios nga rikanamo pinaagi kaninyo. Sa kinasing-kasing naghangyo kami kaniya adlaw ug gabi, nga iya unta kaming paanhaon kaninyo aron mahatag namo ang tanan nga gikinahanglan sa paglig-on sa inyong pagtuo. Nagampo kami nga ang Dios nga atong Amahan ug ang atong Ginoong Hesus maghatag kanamog higayon sa pagduaw kaninyo. Hinaot unta nga dugangan sa Ginoo ang inyong paghigugma ngadto sa usag-usa ug sa tanang tao sama sa among paghigugma kaninyo. Niining paagiha, lig-unon niya ang inyong kasing-kasing ug mahingpit kamo ug walay makitang salawayon diha kaninyo, atubangan sa Dios nga atong Amahan inig-anhi sa atong Ginoong Hesus, kinuyugan sa tanan niyang mga balaan.